Drug test sa kapin usa ka gatos ka mga personnel sa Talisay City Police Station gihimo sa bag-ong hepe sa Dakbayan. Ang live report ni Fem Marie Dumabo. Fem? May gihimo ang surprise drug test atol sa ikadawang adlaw nga paglingkod ni Police Lieutenant Colonel Mylam Maramag, isip officer in charge sa Talisay City Police Station. Bisan kuno sa kabuwan pa lang human na paubos sa drug test sa mga uniformed ug non-uniformed personnel sa Talisay City Police niadtong Pebrero 5 ning tuiga. May nangpon nga misunod gihapon ang mga personnel niadtong Biyernes, Marso 14 nga mapaubos sa laing drug test nga gihimo sa forensic team sa Riyon 7. Nagnegatibo ra hinuon ang tanan. Matod ni Police Lieutenant Colonel Mylam Maramag nga gihimo kiniisip kabahin sa internal cleansing ug pagsiguro sa kaligdong sa mga pulis nga nagserbisyo sa Talisay City Police Station. Milingkod si Maramag isip hepe sa kapulisan sa Talisay City niadtong Marso 12. Giloy pa niini si Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod kinsa sud sa napulo ka buwan nga nangalagad sa Dakbayan sa Talisay. Si Maramag ang kaduhang babae nga hepe sa Talisay City Police. Ang iyang paglingkod natunong sa pagsaulog sa tibuok kalibutan sa Women's Month. Nagsugod si Maramag sa pagpangalagad isip opisyal sa kapulisan niadtong 2008. Pasado sa bar exam sa miaging tuig. Siya usab ang kanhi Deputy Head for Administration ug Pangulo sa Intelligence Unit sa Cebu City Police Office. Of course, naadjud ang anxiety ug kanang kabado ba kay election period, pero I'm very confident na maano ra man nato. Kaya ra. I was also very surprised when RD called me and told me na I was chosen by him and also by our mayor. So I took on the challenge. I told them that I can do it. I took on it confidently. Koan ka ng kaya ra. Dagan naman yung babae right now in leadership positions in government, in business, and in society. So I think it's a good start for her also na Women's Month nagsugod. Taman sa direksyon si Regional Director niya, ang ako na lang kanang suportahan nato ang mga programa sa bago na RD and the usual na itong gibuhat sa Oplan Limpio Talisay padayonon gyapon niya. Gidawat ni Maramag ang hagit sa mga maayong nahimo sa mga gipangsundang hepe sa syudad. Mas palambuon pa matod niya ang mga napatuman na. Ilabi na ang police visibility sa pagpaubos pa sa kriminalidad ug ang mga programa pagtabang sa mga batang nalambigit kaniadto sa kriminalidad ug ang mga programa sa kababayen-an. Ilabi na ang alang sa livelihood program, pagtabang, paghawas gikan sa kakabus. Like nila Sir Pilare, nila Sir Caballes, nila Sir Wayne Magbanwa, ni Ephraim. So kanang tumpak pod ba. So moto ako ang kuantanan, akong gi-check ang mga best practices nila and I intend to implement what is kung unsay maayo sa pagkakaron and do more of course. Samtang mapasalamat si Mayor Samsam Gulya sa kani hepe nga si Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod kinsa ang gilagway nga dakong natabang aron mapabili ng kahapsay ug kalinaw sa Dakbayan. Of course, ako man ginatabang si Paguyod nako. He was my choice to be hepe. Maybe nalay mga career advancements na angay niya buhaton. So, ang bago na hepe, it was a choice of the city mayor through consultation sa Peace and Order Consultant. May usa sa tinguha karon ni Maramag ang pakigtagbuan og makig-alayon sa Talisay City Election Officer diha na sa COMELEC alang nausab sa pagpangandam sa umaabot ka piniliay. May Salamat, Fem Marie Dumabo.